Faith believes God is able. Unsa daw pagtuo? Ang pagtuo nagasalig na kaya sa Ginoo. Kaya sa Ginoo ang imuhang gipangayo kaniya. God specializes in impossible situations. Kadaghan na niya gipamatud-an. Ha? Kadaghan na gipakita sa Ginoo tingali sa imuha nga kaya niya ang imuhang gipangayo kaniya bisan sa mga imposible na sitwasyon sa kinabuhi. Kung imuhang tan-awon ang istorya diha sa Bible, daghan na mga panghitabo diha sa Bible na diin gipamatud-an sa Ginoo nga kaya niya buhaton bisan imposible kaayo. Basta kay ikaw aduna lay pagsalig na kaya niya buhaton. Kinsa ko yung makatuo nga ang mga Israelites nga naa sa mga milyon kapin makatabok ni adtong Red Sea. 500 to million kapinto sila. Nga mitabok atong Red Sea. Kinsa ko yung makatuo nga ang mao nga dagat nga pula mahimong ikas nga ingon pa sa mga theologians o sa mga magtutuon na even ang Bible nag-ingon nga ang tubig nga napikas katong iyahang wall, nga nagsilbing wall nga tubig, purting dahia, purting liguna, nga wa gyud mo sumpay kundili motoy ni hold sa tubig para magpabilin nga dunay dalan diha sa tunga aron makatabok ang naa sa 500 to more than usa ka milyon ka mga Israelites nga mi biya gikan sa Ehipto ug niadtong panahona gigukod sila sa mga Egyptians army. Kinsa koy makatuo ana? Ug dili lang na gipakita pa sa Ginoo sa ilaha nga gipaulanan sila og pagkaon sa diha nga gigutom sila, nagpaulan ang Ginoo usa ka mana. Gipakaon sila. And even sa diha nga panahon nga giuhaw sila mismo sa bato nga gitawag og kining sulid nga bato miagas ang tubig. Oh. And even during sa ilaha nga panaw, gabii ug adlaw, dunay panganod ug dunay panganod nga puste nga nagagiya sa ilahang panaw matag adlaw. Ug dunay kalayo nga puste nga mugiya kanila ug maghatag kanila kahayag sa dalan panahon sa gabii nga sila mulakaw. Can you imagine? Imposible kaayo. And even sila Paul, si Silas nga nag-ampo dito sa sinaguga dito sa prisuhan during sa ilang pagkapriso. Imposible kaayo nga walay matanggal ang mga kadina sa kamot, matanggal ang mga trangkahan sa bilangguan nga walay kamot. Linog lang. No? Linog lang. Sa una, ang linog sa una, himala sa Ginoo. Huna-hunaa og sabta kung giunsa pag-save sa Ginoo. Gilinog sila. Pero usa ka milagro ang gihimo sa Ginoo. Mao ang pagpakita sa pagkamilagroso sa Ginoo diha sa ilahang kinabuhi ug di lang sa kinabuhi ni Paul ug Silas kundi bisan sa mga binilanggo. Karon pag mulinog karon pagpakita mangyapon na gamhanan ang Ginoo. Magpahinumdom kanimo sa Ginoo. Kaya kung during linog, mas mahinumduman ang tao sa Ginoo. Musangpit sa Ginoo, labi katong kusog kay nga linog siguro tong katong niag na sinati no nga dito sa Sarangani ug General Santos nga grabe gyud nga napuruhan. Nabisan ilang mga balay na nga tumba, mga yuta ng liki, kalasada na nga putol, building na nga tumba tungod sa linog. So tungod ato nanangpit to sila sa Ginoo. So mao na nga ang linog nga nahitabo during sa panahon ni Paul ug ni Silas dito sa bilangguan usa ka pagpakita kung unsa kagamhanan ang Ginoo. Nothing is too difficult for him. Wala gyud lisod diha sa Ginoo. Ha? Kagamay sa imuha sigurong problema, kagamay siguro sa imuhang balatian na gibati karon. Pero dili na lisod para sa Ginoo basta ikaw mutuo lang nga kaya niya tabangan ikaw. Ingon ang Luke 1:37. Masay ingon. Asa naman? Kay alang sa Dios walay dili mahimo. See? Napikas gani niya ang dagat, niya imong problema na noon nga gamay, di na noon niya masulban. Ha? Napaagas gani niyang tubig diya sa bato. Nga walay tinubdan sa tubig.
imo pa kang balatian nga gibati, wala imposible sa Ginoo.